What's up mga higala? So kanina video magsinuryahan ay taog butbut. Ako ni siya ni. Siya ako iyalay. Ako ni siya ni. Kinsa ni? Ababoy ni. Suwang yun eh. Dura ni. Speechless. Suwang yun ni ang iyahang dere, gibalhin dere. No. Gusto ka kon? Share it. Sure it, be. Ang nahitabo, naubinan og butox. Botox. Yun lang na pag nag-botox. Kapag It's buttocks. barracks. Buttocks. Barracks. Barracks. Pulis mana bay. Mana ba kanang barracks? Oh my God, may nag-aano na dito. Ala. Ilaw pagid siya ay. Huy. Saan ni? Shake ni? Durante best. Hala ka matumubuto bay. Alam mo, ayaw, ano yung shake? Ano yung siya? Abribi. I cannot. Unsa man ni kanta-kanta unya ulay. Unsa akapila? Namagod ko sa cellphone pero ayaw kayo, mabasa na ko yung text. Di matitignan Tira-tina Sige, ito sunod. Nananabig ka na yabag Siyong yakap pa Finish product. What's it up? Sarap kaya yan. Hello guys! Mura to siya. Okay! Hello guys, to siya. Lain ng Okay, kayo! Hello guys. This is Sojo. Okay, kayo! Ikaw, okay na ka? Ikaw, okay ka? Iwagsaksa mo. Talk to me in English. Okay lang. Iwagsaksa mo. Wani yi wani ya panchiti. Wani panchiti ni sa goli na itlog ni. Nagluto ko panchite. Pila mo ita. Fruits. Unya. Fruit man gyud. Unya. Unsa nga prutas ang walay Fruits. liso? Just a matter Carrots. Prutas na? Ihapag ko yung Kuhan. karos. Sweet potato. Walay liso. No, yes. Potato is considered vegetable. No, it's not. No, it's a fruit. The tomato. Ay, with vegetable. Potato yun? Potato. Kamuti. Patatas. No. Sweet potato. No nga. Ganun. So, anong fruit ang walang buto? Walang buto eh. Seedless. Ay, bobo. Seedless na. Ikaan na nag-seed. Hala ni. Uy, unang mo ay. Sige na. Wala pa yung punang mo to. Seedless. Sige mo tayo taglabot pa kasi mahap na. Sige, sa man. Unsa nga fruit ang walang buto? I'll give you 10 seconds. Walang buto. 10, Fruit salad. 9, no, Kapayas! no, Butong! Wa may liso!
Buto. Buto. Walang buto. Oh, naanay buto ng butong. Naman na siya but-but. But mo to. Ay, kek. Maging but-but kay dili tinuod. Ang but-but. Pagdako na siya. Muna mo tubo. Uy, putot. Muna istorya. Pare ng bata. Pag mo pasagda, tubo. Oh. Nasyo. Maging but-but. Kaya nga. Sige, ano? Fruit ang walang buto. Lutya. Walang buto nga prutas. Kasi sayang mas gastos ng ginikanan. Yeah. Lolo. Ako na lang. Sabi. Kasi itong English sa prutas, Fruits. juicy fruit. Ha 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 ha. Pang fruit ba yan? Ang English sa prutas. Ang juicy fruit na yung naliso. With salad. Ang dati. Di man na liso. Dili sakto man gud ang butong kay dili man gud liso. Dili man to siya liso ang katungkon kay makaon man to. Ang Putot. sila po. Saman. Dala sa check pangutan na guys. Oh, lamig na siya pag may ice. Mistake. Joke. Bad words. Dito mag-ice kay kita. Na ay pamilya. Niya. Dahil ng ilang balay is tabukunon sa sapa. Dahil sa sapa na idako kay nga buaya. Unya para makatabok sila pa uli sa ilang balay. Dapat na ay mukanta aron makatabok ang isa. Kuan sila ka family. Family of Dito ra kan minaw. sige. Nay family, upat ka buok. Siyempre, Ay, nagkanap nay ko, family. Mama, papa, ug duha ka anak. Duha ka family. Dili ka. Nay family. Ay, family. Mama, papa, duha ka anak. Dayon. Unya, ang ila muulit na sa silang balay. Ang ilang balay tabukunon sa sapa. Ang sapa na dako kay nga buaya. Oh, dayon. Para makatabok ang isa o makatabok ang isa sa ilaha, dapat na ni kantang ang isa. So, niunang tabok ang papa. Kikantahan sa mama. O, di natulog ang buhaya. Katabok ng papa. Sumandayin kay tabok ang mama. Tabok ang mama. Kanta ang isa ka anak. Nakatabok na ang mama. Kaya tulog mong buhaya. Unya, ang isa ka anak, gikantahan sa iyang isa ka igsuon. Katabok hapon. Unya, kay isa naman lang ka anak na bilin. Mukanta na pud itong nato sa tabok. Kinsa man ni kanta sa anak? Pretty regular. Oh, Diyan. kung magpalit kag bugas, Oh, pek bugas. Hala, ang atong itlog ba? unsa imo sudlan? Silapin. Ikaw, Kuan. Kanang kuan. Shell niya. Bugas? Ay, itlog. pasulod sa tipasi. Ay, itlog. Ingko ang itlog malata na. Ay, pa na kung magpalit ang itlog. Ah, ibutang? Gabitay-bitay yung itlog girl. Kung magpalit kag bugas, Ay, bugas, day. unsa imo sudlan? Kaan? Unsa ilang sudlan no? Silupin. Ay, unsa? Unsa ilang sudlan kung mapalit kag bugas? Kinsa nga sila? Adi ang bugas. Saan mo? Kinsa nga sila ang musubog? Lami kay ni naigi girambol na daan nga itlog eh. Kutuntang white onion, dayon kanang Sige na, kulikot. tubag na mo. Ano nyo, wala ah. Unsa tayo answer? Silupin. Final? Kanyo. Final or not? Di man gid na maubay. Wala mo pala na di mao. Jesus, thank you for this food. Help us to be strong and healthy. In Jesus' name, we pray. Amen. Saban, final na na imo answer. Silupin, bugas. Timbangan. Is that your final answer? Yeah. Ikaw? Timbangan. Unsay una sudlan? Sako! Ay, kung mapalit.
Dabig sako imong gipalit ba? Di sako. Sudlanan. Takat-takat na mituwag para nalin na itubag. Para magdagan pa tamo istorya ng bot-bot. Sige, lupin. Mga. Kuan, sudlan ay sa Lamig, sudlanan no? sa bugas. Alam no? Sudlanan sa bugas. Sayop mo. Analyze ang question. Kung magpalit mo og bugas, unsa inyong sudlan? Kuan. Si Lupin gan ayon sa kung sudlan. Unsa pog hardware? Unsa man yung sudlan? Si Lupin. Step mo. Taga naghin. Kung magpalit mo og bugas, unsa inyong sudlan? Tindahan. Adahan. Diba, oy, kay naka-answer na ka. Timbangan. Analyze yung question sa Kung balik-balikon, sudlanan. yung init. Magpapaalam na tayo eh. So that's for all. Sala take 2. So di ara tama na nga tong mga bot-bot na storya. Bye-bye. Bye-bye, bye-bye, bye-bye. Ay, yap, kitchen. Bye-bye, bye, bye-bye, bye. Bye-bye.